Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan o happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 20, giuluhan og ang Dios maoy magapatubo. Ang atong teksto makita sa Salmo 126:6. Siya nga magalakaw ug magahilak, dinala ang binhi nga igpupugas sa walay duha-duha. Ubalik siya nga may kalipay nga magadala uban sa iyang mga binangan nga humay. Kapag laom, kung ang atong mga silingan nagakamatay tungod kay walay pagkaon, kita pagasabton nga dili mahigugmaon kung dili nato tagdon ang ilang mga panginahanglan. Adunay mga tawo taliwala kanato nga wala gayoy pulong sa Dios nga nadala sa ilang mga hunahuna o pagsabot ug nagakamatay tungod sa kakulang sa nagpagkaon sa kinabuhi. Dili ba kani usa ka pagpakita sa dako nga kahakog kung atong taguon kining mga sagrado nga kamatuoran alang sa atong kaugalingon? Ang atong langitnong Amahan naghatag sa ulan, sa tunog ug sa kahayag sa adlaw gikan sa langit aron makapabag-o sa mga bulak ug sa paghimo sa mga tanom nga motubo ug malambo. Apan ang tawo adunay bahin sa pagliw, sa pag-andam sa yuta ug sa pagbutang sa mga binhi diha sa yuta aron adunay anihon. Kung siya nangayugpo sa iyang mga bukton ug miingon, akong pasagdan ang mga butang nga motubo sa ilang kaugalingon. Ang Dios bitaw mohatag sa ani. Ihatag niya ang kainit sa adlaw ug ang ulan gikan sa langit, ug ako magpahayahay. Nan, unsa kang klase sa anihon ang moabot? Ang tawo kinahanglan makigtambayayong sa Dios ug buhaton ang iyang bahin sa pag-andam sa yuta ug sa pagpugas sa binhi, ug ang Dios ang magapatubo. Ang langitnong Amahan wala nagpadala sa iyang mga anghel gikan sa langit aron pagsangyaw sa kaluwasan sa tawo. Iyang giabli kanato ang bililhong mga kamaturan sa iyang pulong ug gitisok ang kamaturan sa atong mga kasing-kasing aron ato kining ihatag niadtong anaa sa kangitnit. Kung kita nakatilaw sa bililhong mga gasa sa Dios tungod sa iyang mga saad, kinahanglan atong ipaambit kining mga kahibalo ngadto sa uban. Kitang tanan kinahanglan nga tagsa-tagsa magalihok sama nga ang dakong responsibilidad gitugyan kanato. Kinahanglan atong ipakita nga walay kakapoy, ang kaugdang ug kadasig niining buhat ug dawaton ang palasanon ug bation ang katalagman kung asa ang atong mga silingan ug mga higala nabutang. Kinahanglan kita magabuhat sama sa pagbuhat ni Kristo. Atong igapahayag ang kamatuoran sama sa gibuhat niya aron ang dugo sa mga kalag dili maanaa sa atong mga sapot. Sa samang higayon, atong batian ang tibuok nga pagtugyan o pagsalig sa Dios kay atong hibaw-an nga wala kitay mahimo sa bisan unsa kung wala ang iyang grasya o gahom sa pagtabang. Ang usa ka Pablo magatanom o ang usa ka Apolos magabisbis. Apan ang Dios maoy na magapatubo, busa kinahanglan gayud nga kita mopadayon sa buhat, nagahilak ug magapugas sa bililhong mga binhi sa kamatuoran ug saligan ang Ginoo nga maoy magpatubo. Kapag laom, kung ang atong mga silingan nangamatay tungod sa kagutom, kita pagahuna-unaon sa uban nga kita walay gugma sa atong isig katawo kung ato lamang pasagdan ang ilang panginahanglan. Daghan ang mga tawo nga wala pa makadungog sa kamatuoran ug nagakamatay nga wala nakahibalo sa kaluwasan nga ginatanyag ni Jesus. Bilang mamumuo kita ni Kristo, adunay buluhaton nga iyang gibutang sa atong mga abaga nga maong pagdala sa pulong ngadto sa mga kalag nga anaa sa kangitngit. Ang matag usa magabuhat sa atong responsibilidad ug magasalig nga kita tabangan sa Dios kay wala kita mahimo ug wala siya. Motanom kita sa binhi sa kamatuoran ug ang Dios maoy magapatubo niini. Magampo kita. Diyos ug may gugmaw namo nga man sa langit, kami nagaampo kanimo, hatagan nimo kami og kusog ug kabaskog sa pagtanom sa binhi sa kamatuoran ngadto sa mga kalag nga anaa pa sa kangitngitan. Tabangi kami nga magasalig lamang kanimo kay nahibalo kami nga wala kami mahimo ug wala ikaw. Daghan pang mga kalag ang naisalaag ug gamita kami Ginoo
nga magadala kanila balik sa imong gingharian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.